Sa proklamasyon ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte is a presidential candidate sa PDP laban kagahapon, daghan siyang gibirahan ug bisan si Pope Francis na apil. Gipatapsingan ni Duterte ang baruganan sa simbahan sa pagkontrolar sa populasyon ug matud pa sa mayor nga dili siya mahadlok mopagawas sa iyang hunahuna kabatok sa simbahan kay siya mag-uol mawad-an og boto. Naapil ka gani si Pope Francis sa balikas ni Duterte sa dihang natanggong siya sa traffic sa Manila sud sa 5 ka oras ato sa pagbisita sa Santo Papa. From the holiday and yung hotel to the airport, para mo inabot kami ng hindi dito lang sa picking hindi sa payaya ko ni Lipat. 5 oras. Sabi ko bakit? So pinasirado na ang sino darating? Si Pope. Gusto ko tawagan na. Pope, tangin ka, umuwi ka na. Huwag ka na magbisita dito, ha? Sa iyang Twitter account, si presidential spokesperson nagkanayon nga pwedeng balikason ni Duterte ang mga politiko apan dili ang iyang Pope. Sa laing bahin, nagul si kanhi CBC President Oscar Cruz sa mga baruganan ni Duterte sa kriminalidad ug pambabay. Si Cruz may klaro nga sukoy sa pagtudlo sa simbahan ang adultery ug pagpatay.